pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban. Welcome sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa, paday naguban og nagproteksyon og nagtagbo sa unsa may atong gikinahanglan sa pagpuyo nato sa kalibutan. Sa ato karon nga panag-uban ini mao programang pulong mo kinabuhi ko, ako kamong gihangyo gidasig sa pagpasalamat sa Ginoo sa matag karon ug unya labi na gyud sa pagsugod sa adlaw nga gidugang sa Dios sa atong kinabuhi. Dili na to kalimtan ang pag-abling pagsugod sa mga buluhaton diin gihatag gitiyal sa Dios sa matag usa. Ato gyud sugdan diha sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nagproteksyon ug naguban sa matag usa namo ka kinabuhi. Dios nga kanunay namati ug padayon nga nagtagad sa among mga hangyo kanimo. Wala nimo ihikaw ang among mga pangayo. Mga gipangayo kanimo imo gayud nga gipasinati. Ining takna o Dios amo kang pasalamatan sa imong pag-uban sa among kinabuhi, sa imong pagproteksyon ug pag-amuma sa imong katawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar nasod sa tibuok kalibutan. Sa amon na usab nga panag-uban karon among gipangayo ang imong pagpanalangin sa imong mga pulong nga among karong madunggan di na among hisgutan sa imuhang ang imuhang mga mensahe nga sa among pag-alagad kanimo. Salamat Lord nga kanunay nimong gihanay. Dalaygon ka nga Dios nga magpanalangin ka namo diin sa amo ang pagpuyos kalibutan paday mo kami giubanan ug proteksyonan ug ipanguluhan. Wala mi mahimo kun wala ka amahan. Nagkinahanglan kami sa imong mga pulong pasabta ka. Amahan Dios nga makagagahom, amo na usab nga dawaton ang imong panalangin, ang imong mga pulong, ang imong pag-iya, ang imong pagpangulo ka namo. Salamat o Dios nga maghatag na usab ka namo kadaugan, kalampusan ug walay makulang sa among kinabuhi ini adlaw. Tungod ka di padayon ka nga mag-umuma ka namo tanan. Ang salig diha kanimo giningkag na di kami nag-uban. Diha lamang o Dios kanimo ang among mga pagdaig ug pasalamat. Himaya kadungganan alam lamang kanimo mahal sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong buntag, mayong pakiguban, happy listening sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanugka diri sa sitio Kaluktugan, Barangay Sirpinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Good morning. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, ilabi na sa atong mga kigsunan nga mag-replay. Ako nagtuo nga ang matag usa panalanginan sa atong buhi nga Dios ug ilabi na sa atong mga kigsunan nga mihatag og panahon sa pakiguban ining taknaa sa atong programang tulong mo kinabuhi ko naghatod sa mga mensahe diri sa atong pakiguban ug nag-share sa atong programa ngadto sa ilang mga kailakigala. Ako nagtuo nga ikaw pagapanalanginan sa Ginoo. Mayo pagiguban ni Gigi Dinoyo, mayong buntag pastor, may buntag nimo diha gaw og New Edgar Sumampong, mayong buntag si Lucy Camigi, bless morning Pastor Gideon ug sa tanang naminaw. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban ug ang Dios magpanalangin kanatong tanan sa mga pulong nga ato karong madunggan nga naghisgot mahitungod sa kalahian sa pagsimba ug pulong pagpangalagad. Dunay pangutana, pwede ra ba pastor nga
kana din pagsimba dili pa di ay na mao ang pagpangalagad. Kanang pagsimba dili pa di ay na maoy pagpangalagad sa Ginoo. Mo ni ato rong tagaan og pagtagad. Kay usas mga nakita siguro sa Ginoo sa ato ang kinabuhi o sa kadaghanan nga nagtuo kaniya, igo lang sa pagsimba, wala diha sa pagpangalagad. May hinungdan nga mahinumduman ta sa Ginoo mahitungod sa unsa ba di ay kalahian aning pulong pagsimba o kining pulong pagpangalagad. Kay basiog kanang natuinwan ra ba ang akong makasimba oy nakapangalagad na. Alam nimo mga kaigsuonan, mangutana kuno ko sa matag usa natong tanan nga nakig-uban sa tong programa bisan gani sa Morifli, pwede ra gid kaayo nga mohimo kag pagtagad niining maong pangutanaha diha sa imong pagpamalandong mahitungod sa mga mensahe sa Dios diha sa Balaang Kasulatan. Naunsa bagay kalahian aning pulong pagsimba o kining pulong pagpangalagad. Dili day pwede Pastor Gideon nga kanang pagsimba di ba mauna man na ang pagpangalagad. Ato nang tagaan og pagtagad mga kaigsonan sa ato karong panag-uban. O niya gihangyo gyud pud nako ang matag-usa nga mohatag og mga mensahe mahitungod aning ato karong hisgutan nga unsay kalahian aning pagsimba o ang pagpulong pagpangalagad. Pwede ba nga ang pagsimba mauna na ang pagpangalagad? Maibuntag ni GPC Santiago o ni Fidel Rosario Kiring. Good morning, Pastor. Ang Diyos magpanalangin kanino sa tibok pamilya. Good morning, Pastor. Salamat live kay makadungog na pod mi tamis nga pulong gikan kay Lord Jesus. Stay safe always, Pastor. Greeting from Tolentino family. Maibuntag pahina San Nicolas, Cebu City. Good morning. Ang Diyos magpanalangin sa ato mga tigsunan nga nagpuyo diha sa San Nicolas, Cebu City. Sister Vivian, maayong nga buntag. Lodgin Gonzaga, pangutana unsay tinuod nga pagpangalagad o unsa ang tinuod nga pagsimba. Salamat pod kaayo no sa atong igsuon ni Sister Lodgin unsa di ay tinuod nga pagpangalagad unsa di ay tinuod pod nga pagsimba. Maayong nga buntag, maayong nga pagig-uban ni Napoleon Romano ding Lasa nga nano ka diha sa Cavite. Kining maong mensahe mga tigsonan maghatag ni nato og kanang kalapad sa ato ang paghunahuna, makapalapad o makapahabog nis ato ang pag-ila mahitungod sa mga mensahe nga atong makaplagan mabasa sa Balaang Kasulatan. Ilabinan ining pulong pagsimba o ang pulong pagpangalagad. Pwede ra ba, Pastor, nga kining pagsimba mauna ni ang pagpangalagad? Mao ni ato ro tagaan og pagtagad kay sa kadaghanan karon nga nagtuo Ginoo, daghan kaayo nga nakitaan pod sa Ginoo nga ang tanan nakitaan magyud sa Ginoo. Unya kana bitaw nga gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan ato ning mabahig ang mga mensahe nga atong nagpaplagan og nabasa sa Balaang Kasulatan. Adunay usa ka oras na to nga panag-uban kay pagka alas 7:30 ato naman po nga kana bitaw nga namilit na mapunta sa ato ang panag-uban kay doon naman po ko'y mga buluhaton papod kuman aning ato ang panag-uban. So ato nang sugdan mga kaigsunan ang paghisgot ni ining pulong pagsimba o kining pulong pagpangalagad. So unsa may kalahian aning kaning pulong pagsimba o ang pulong pagpangalagad. Ang pagsimba mga kigsunan doon na say gitawag nga mga makaingontang klase sa pagsimba. Adunay gipakita diha sa Biblia nga adunay pagsimba nga dili tinuod, aduna po'y pagsimba nga tinuod. Ang pagsimba nga tinuod nagpakita na sa pulong pagpangalagad. Ang pulong pagsimba nga dili tinuod og ang pulong pagsimba nga tinuod pareho na silang nagbuhat-an ng pulong pagsimba.
Ang pulong pagsimba mga kigsuonan nagpakita ni sa mga buluhaton nga gikinahanglan himuon diha sa pagsimba. So unsa ang pagsimba? Unsa ba ang porma o kahimtang ining pulong pagsimba? Sa English pa nga pagkasulti, worship. Ang kahulugan sa pagsimba mga kaigsuonan ko sa Ginoo, naghisgot og nagpakita na sa pulong pagdaig. Pagdaig, pagsimba, o pagpasidungog ngadto sa Dios. Ang pagsimba, usa kini ka pagpakita sa usa ka tawo nga dunay relasyon sa Dios, nga uban ang kahadlok og pagtahod og paghigugma sa Ginoo. Kinahanglan diha sa pagsimba, kinahanglan mubati gyud tag kahadlok, mubati tag pagtahod og mubati gyud ta og paghigugma sa Dios. Kinahanglan na agyud ta ana sa panahon nga kita mosimba. Diha sa pagsimba kinahanglan taas kayo ta og respeto diha sa presensya sa Dios. Nga sa ako nang gipamulong kaniadto, doon ako'y wali kaniadto mga kaigsunan sa dihang ako ning gituki pag-ayo kining pulong pagsimba, nga diin gisugdan gyud sa katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita, even ang mga Hudyo nga mi-claim nga sila ang sumusunod sa katawhan sa Israelita. Kung ato na siyang tukion ang ilang pagsimba, grabe kataas ang ilang respeto diha sa pagsimba. Kanang moatubang sila sa usa ka bungbong, usa ka wall nga diin diha sila makigisulti sa Dios. Inig adto nila sa ampuanan, mag-atubang sila nga kanang grabe ang pagpaubos. Unya inighuman po dilag ampo, dili sila mutalikod. Inigbiya nila, mag-atras sila. Kay grabe ang ilang respeto diha sa presensya sa Ginoo. Na sila'y 100% nga kahadlok. Unya tinuod nga pagtahod o paghigugma sa Ginoo. Nya diha sa pulong pagsimba ang imong makit-an diha nga mga aksyon buhat diha sa pulong pagsimba. Una gyud diha pagampo. Nya dunay mga requirements nga gikinahanglan gyud nga ikinabuhi, hinumduman, para ang ato ang pagampo sa Dios dili mahimong kawang. Kay doon naman goy mga pasidaan o mga teaching ang Dios nga imong makaplagan nga atong mabasa gyud sa balang kasulatan, nga kun ang tao dautan magampo sa Ginoo, dili siya dunggon. Mahinungdan nga mianhi si Jesus aron pagkuha sa tao diha sa sala, aron ang tao dili mahimong dautan atubangan sa Dios, aron ang tao dili mahimong makasasala sa mata sa Dios. Mahimo siyang matarong, balaan, putli o hinlo atubangan sa Ginoo, aron ang tao nga moampo sa Ginoo dawaton sa amahan. Maunay mga gikinahanglan gyud nga ampingan sa tao nga moduol sa Dios aron moampo. So daay mga gipakita sa Biblia mga kaigsuonan nga duha ka klase nga pagsimba, tinuod nga pagsimba o dili tinuod nga pagsimba. So gidala ko sa Ginoo ni ining maong mensahe tungod kay dunay usa ka mensahe sa ako ang pagkatulog kagabi nga diin gidala ko sa Ginoo sa daghan kay mga tao. Apan pipila lang ka mga tao ang nakapa-smile sa Ginoo, kanang buti pasabot nakapalipay sa Ginoo. Kay daghang mga tao nga mingduol misimba apan hanap ang pulong pagpangalagad. Mao hinungdan nga gusto sa Ginoo mga igsuon nga sa ato ang pagtuo karon sa Ginoo, ato ning masabtan kining pagsimba o kining
pulong pagpangalagad. Kay siguro wala man gyud pud ko ka kita sa inyong unahuna o sa kasing-kasing sa tanang tao diha sa matag simbahan sa nagalain nga mga lugar sa tibuok kalibutan. Ang Dios maoy nakakita og nasayod sa nauna og nakatugkad sa kahimtang sa tao. Pero kung ato sang tan-awon mga kaigsunan nga atong lilion pud makadaghan ang kahimtang karon sa mga tao, daghan kaayo nga mga miduol og misimba diha sa simbahan, pero dili nimo makit-an kanang pulong pagsakripisyo or kanang pulong pag-alagad. Siguro dunay mga wala kayo pa masabti sa tao mahitungod aning pagsimba o kining pulong pagpangalagad. Siguro kadaghanan sa mga tao o kaha nato karon nga ang atong nasabtan kon mosimba ta mauna na ang pagpangalagad sa Dios. Dili ba di ay pwede pastor? Dili ba di ay pwede nga kung mosimba ta mauna na ang atong pag-alagad sa Dios? So atong tagaan og bersikulo kining pulong nga pagsimba o kining pulong pag-alagad sa Dios. Nawhain may gisudlan aning duha. Asa man nahisulod sa pag-alagad maoy diha gisulod ang pagsimba or sa pulong pagsimba diha gisulod ang pag-alagad. Kay kon moingon ta mga kaigsunan nga ang pagsimba pastor diha gisuod ang pag-alagad, but ipasabot nga kung makasimba ta dala na ang pagpangalagad. Pero kung moingon pud ta nga ang pagpangalagad maoy gisudlan ining pulong pagsimba, kung mag-alagad ta sa Dios dala na ang pulong pagsimba. So muni ato rong Tagalog pagtagad. Aron ato ning matagaan gayud og katin-awan kining ato karong hisgutan nga duha ka pulong mahitungod aning pag-alagad o pagsimba. Gidala ko sa Ginoo sa akong pagpamalandong diha sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 ug bersikulo 2. Kung imo po nang tan-awon mga kaigsunan kanang tibuok kapitulo sa Roma kapitulo 12 naghisgot na sa pulong pag-alagad. Ang kinatibuk-ang mensahe ulahan tema anang maong kapitulo dili pagsimba kundi pulong pag-alagad. So ang pulong pag-alagad mga kaigsunan imo makit-an diha ang pulong pagsimba. Pero ang gisgutan diha nga pagsimba tinuod gyud nga pagsimba. Ang pulong pag-alagad o pulong pagsimba, kung imo na siyang pamalandungan, di na siya pwedeng bulagon. Dili po na siya pwede mga kaigsunan nga usahon. Dili na siya bulag, dili po na siya makaingon ta nga ang pagsimba o ang pangalagad usara. Lahi siya pero doon na siya'y kana bitawng relasyon nga dili pwedeng isiparate. Sama mga kaigsunan sa anak og sa amahan og sa balaang espiritu nga dili sila bulag og mga katuyuan sa kinabuhi sa tao. Usa sila pero kung imong tan-awon kanang lahi ang amahan, lahi sad ang anak, lahi sad ang espiritu. Ang espiritu mukunsad pinaagi sa lampate, pinaagi sa pagdala og simbolo sa hangin. Kay espiritu siya, dili siya makita, dili sad nato mabati. Kung dili siya mo magdala og butang atong mabati, atong makita. Mao na nga ang balang espiritu mikunsad
pinaagi sa salampati sa panahon nga si Jesus gibautismohan. Ang anak mga kaigsunan, imong makit-an gyud nga siya ang gipadala, dili kay siya mo'y nagpadala. Ang amahan sad, imong makit-an sa Biblia, siya mo'y nagpadala. Pero usa sila og tuyo og buhat alang sa kinabuhi sa tao. So diha sa pulong pag-alagad mga kaigsunan, ato ning hisgutan kining duha ka bersikulo, mahitungod ining ato karong tukion nga duha ka pulong, pag-alagad o pagsimba o pag-alagad. Dinhi sa maong bersikulo diha gipakita ang akong giingon nga dunay duha ka klaseng pagsimba, tinuod nga pagsimba og dili tinuod nga pagsimba. Bersikulo 1 nag-ingon, busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan og makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panguna-una, aron masayra ninyo ang kaubuton sa Dios unsay maayo, hingpit ug makapahimuot kaniya. Ato ni siyang tagsat-tagsaon ang matagpulong nga gisulat ni ining maong bersikulo. Ato sang tagaan og hulagway sa ato karong panag-uban ang duha ka pulong nga atong hisgutan. Ang pulong pagsimba ug ang pulong pag-alagad. Ang pulong pagsimba mga kigsunan nagpakita na sa pag-ampo, pag-awit ug mga alawiton para sa Dios. Naapoy mga alawiton nga para sa tao, para ang tao madasig, para ang tao mapukaw. Mao nang diha sa pagsimba dunay duha ka klase nga pagsimba, dili lang joyful o dili lang solemn, kundi na ay mga awit nga kinahanglan ato na siyang mabahig. Na ay awit mga kaigsuonan diha sa atong pagsimba nga para sa Dios. Naapoy awit nga para sa tao. Gitawag siya og song to God og song to man. So kinahanglan kitang mga Kristohanon kaantigot ang mubahig, mahitungod sa mga awit nga ato ang kantahon diha sa panahon nga kita mosimba. Kinahanglan na kasabota sa atong giawit, kinahanglan na feel nato ang unod og mensahe sa mga kanta nga ato ang gilitok diha sa time nga kita mosimba. How about kung magsimba ka, muadto ka sa pagsimba diha sa simbahan, unya ang tanang kanta nga imuhang gikanta nakatumong lamang sa mga tao, gitawag lang siya og song tuman. Kanang mga kanta nga para lamang sa tao. Ang mahitabo ni ana mga kaigsunan, wala ka kaawit, wala ka kadaig, wala ka kahimaya sa Dios. Kay ang tinuod nga pagpasidungog sa Dios, nakigsulti ka sa Dios. Naay mga awit mga kaigsunan nga pakigsulti lamang sa tao. Like example, nalipay kog dako nga ikaw ania, ayaw pagduha-duha. Unya, ikaw, ako, kita, gugmak, Isus atong katilingban. Daghan nga mga awit nga para lang sa tao. Wala maghisgot nga nakigsulti ka sa Dios. Mao nay mga song to man. Kinahanglan makasabot ka niya na. Nga kumusimba ta sa Dios, kinahanglan na gamit gyud nato ang mga kanta sa pakigsulti sa Dios. Sama sa mga awit, dalangpanan ka. Walay rason. Dalangpanan ka. Kanang maong mga awit, wala ka makigsulti sa tao. Nakigsulti ka sa Dios. Sa mo na'y mga porma
o makita nato anang pulong pagsimba o kanang pulong pagbasa sa Biblia. Diha sa pagbasa sa Biblia na ay pagbasa nga dili pakigsulti sa Dios. Kanang nagbasa ka para madipinsahan lang nimo ang imuhang nahimong sala, or nagbasa ka para madipinsahan lang nimo ang imuhang doktrina. Ang pagbasa mao ang pagpangita, ang pagpakigsulti sa Dios mao ang pagbasa sa mga mensahe nga diin imong makaplagan ang mga mensahe sa Dios, gikan sa Dios nga naa sa Biblia aron pagligon sa imuhang pag-alagad kaniya. So kinahanglan kantigo putang mo pili mo gamit sa mga pulong nga naa sa Biblia. Unya diha sa pagsimba naa ang gitawag pagpamalandong. Kanang pagpamalandong mga kaigsunan mao ang paghatag sa tibok nga hunahuna og pagbati. Kasing-kasing hunahuna sa mensahe nga imong nabasa sa diha nga ikaw misimba. Dili lang kay igo lang kang mulingkod diha sa simbahan o niya maniid lang dito di pagkahuman mura og magliraw-liraw ng mata, murag obserban lang ka dito og sa lain pa nga mga pinulungan mura ra kag espiya dito. Wala ka kahatag sa pagsimba kay ang tinuod nga pagsimba mga kaigsunan nakasabot ka sa matag pulong nga gilitok nimo para sa Dios. Mao ba ni nahitabo karon sa ato ang pagsimba sa Ginoo? Na-feel ba nato nga nasabtan ba nato ang mensahe nga atong gilitok? Kay kung nasabtan nato ang mensahe nga atong gipamulong sa Dios mga kaigsunan, nakunik ni sa atong kasing-kasing, dili gyud malikayan nga ang imong luha motulo. Tinuod na maunay ingon nga nabati nimo ang presensya sa Dios kay na-feel man nimo ang mensahe, ang unod sa mensahe sa mga awit o sa mga pulong nga imong nadunggan diha sa pagsimba nga namalandong kapag ayo niini. So diha sa pagsimba mga kaigsunan na ang pagampo, pag-awit o mga lawiton, pagbasa, pagpamalandong o niya pag-apil diha sa mga buluhaton diha sa simbahan. Dili lang kay sa paglingkod, pagtindog, pagkanta. Ang pokus sa pulong pagsimba, dili imong kaugalingon, dili ang imong pastor, dili ang bisan kinsa nga mo present sa atubangan sa pulpito. Ang pokus sa imong pagsimba, ang presensya sa Dios. Ang Dios mismo maoy imong gitinguha dapat kung muadto ka sa pulong pagsimba. Mao ba ni ang makita sa Dios sa kinabuhi sa tao? Sultihan ko kamo, dili na mao ang nakitaan sa Dios sa kadaghanan sa mga tao. Tungod kay daghan kay mga tao nga wala nila mabati ang presensya. Wala sila makakunik sa Ginoo. Kay ang problema, wala nila mapamalandongi o wala nila pasudla ang unod sa mensahe bisan gani sa kanta o sa mga wali. Mura ba og ang mga manimbahay karon mga kaigsunan naminaw rag balita? Kabalo mo anang naminaw og mga balita sa radyo ni tan-aw og mga balita sa TV murag nakichismis lang ba? Pagkahuman isugid dayon sa uban nga dili mabati ang maong mensahe. Kinahanglan ikaw ug ako nga mosimba ta sa Dios kay bag-o pa man gyud nga nanimba ta kay Lunes pa maron kay gahapon ang atong panimbahon kasagaran ug kadaghanan sa mga magtotoo. Kinahanglan dili gyud nato ni kalimtan
pag muadto ta sa simbahan aron sa pagsimba sa Dios, ibutang gyud na sa atong una-una ang focus sa atong pagsimba dili tao kundi ang Dios. Ang pagsimba, mga kaigsuonan, ato gyunang gihatag alang sa Ginoo, dili para sa atong kaugalingon kundi para gyud na sa Dios. Maunay unod porma nga gipakita sa pulong pagsimba. How about ining pulong pag-alagad? Gitawag ni siya sa English sa duha ka pulong service o kining pulong ministry. Ang pulong ministry nagpakita na sa pulong trabaho. Nagpakita usab ang pulong service sa buluhaton. Trabaho gyapon kumbaga. Ang kahulugan sa pulong pag-alagad, mga tigsunan ko sa Ginoo, maunang gitawag pulong pagserbisyo. Ang pulong pagserbisyo, mga kaigsunan, dapat nakasentro gyapon tanan sa Ginoo. Maunay giingon ni Apostol Pablo nga bisag unsay inyong buhaton dili lamang diha sa simbahan, sa tibuok natong kinabuhi sa tanang adlaw, simana, bulan, tuig, dapat ang nahimaya niini, ang napasidunggan sa tanan natong gibuhat, dili tao, ang Dios mismo. Kuyog diha ang tinuod nga gugma. Ang pulong o kahulugan sa gitawag pagpangalagad, naagyo na say ganti. Pag naghisgot ka og pagpulong pag-alagad, naagyo kay ganti. Maunay gitan-aw sa Dios sa iyang pag-andam karugante nga samtang nag-alagad da ang atong Ginoo, mga kaigsuonan, nag-andam siya ganti aron sa ato unyang pag-atubang sa hukmanan. Malipay ang Dios sa pag-release sa maong ganti kay nakit-an man taniya nga naatay nabuhat sa pagpangalagad. Mao nay giingon ni Jesus diha sa sulat ni Apostol Mateo sa kapitulo 25 sugod 31 hangtod sa 40. Diha makita diha sa 40 nga bisan unsa ang inyong nabuhat sa labing gamay o sa labing ubos nga igsuon ni Jesus Christ, matod ni Jesus, inyo nang gibuhat nako. So diha gipakita ang pulong pagpangalagad, mga kaigsunan, naghisgot na sa pagbuhat diha sa atong isig ka magtotoo. Ang porma sa pagpangalagad, mga kaigsunan, mauni. Ang gipakita, mauni. Duna kay gipakitang tabang sa Dios. Kanang ang Dios imuhang focus sa imong pagbuhat. Imo ning gipakita ngadto sa Dios ang pulong pagtabang diha sa tanang trabaho sa simbahan. Ang trabaho diha sa simbahan, mga kaigsunan ko sa Ginoo, naghisgot na sa mga gikinahanglan like sa musician, magtutudlo, mga usher, mga magwawali diha sa maong simbahan. Duna kay bati or duna kay kana bitang tuyo nga mahimo kang kaabag sa tanan nga mga gikinahanglan diha sa simbahan. Dili lamang, mga kaigsunan, sa kanta ug sa pag-ampog basa sa Biblia. Kinahanglan sa ato ang pag-alagad sa Dios. Mabuhat gyud nato ning mahimo tang kabahin o kaabag diha sa mga panginahanglanon sa tibuok iglesia. Pagtabang sa uban, naghisgot sa pagkaon ngadto sa mga taong walay pagkaon. Ngunay pulong pag-alagad. Pagbisita sa mga masakiton at only sa pisikal nga mga balatian kundi sa espirituhanon nga kahimtang
o pagpangumusta mga kaigsuonan sa matag igsuon sa pagtuo. Maunay porma o dagway sa pulong pagpangalagad mga kaigsuonan. Unya ang focus diha sa pulong pag-alagad, imong gibuhat na mga kaigsuonan sa pagpasidungog sa Dios, pero ang focus diha sa pulong pag-alagad mga kaigsuonan kus Ginoo, imo nang gibuhat diha sa sud sa iglesia. Ang iglesia mga kaigsuonan dili lang na nagpakita sa usa ka pulong building, kundi sa kinabuhi ug kahimtang sa tanang tao nga nagtuo Ginoo. So ang pagpangalagad para sa tibok lawas ni Kristo. Ang tibok lawas ni Kristo mao na ang tibok kahimtang sa simbahan. Diha nimo ipakita ang imong pagpangalagad, dili lang ipakita kundi diha nimo buhaton ang imong tinuod nga gugma sa Dios diha sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. So diha nimo gipakita kung tinuod ka nga duna kay gugma sa Dios, duna kay gugma ug duna kay kana bitang pagtan-aw sa mga panginahanglanon diha sa simbahan o panginahanglanon sa imong isig katao. Kay ang imong isig katao ikaw usa ta sa lawas ni Jesus Christ. Kinahanglan mga kaigsuonan masabtan nato ni. Kay kung dili nato ni masabtan, kasagaran ra ba sa nasabtan sa tao mao ni? Bantay ninyo ni. Mao ni problema sa tao. Ang nasabtan sa tao, dili perpekto ang tao. Pero ang gipasabot sa Dios, kinahanglan magmahingpit ka. Kinahanglan perfect ka sa imong pag-alagad sa Dios. Kay dili tao ang atong gialagaran kundi Dios. Mao nay usas mga problema gyud sa tao. Nganong ang tao mga kaigsuonan palahay lang, relax lang, kay ang iyang nasabtan, Lord, I'm not perfect. Dili ko perfect nga pagkatao. Tao ra ko. Pero unsa may mensahe sa Dios? Ug unsa may mensahe sa tao? Di ba kasagaran na makasala ra gyud ang tao? Mo nay mensahe sa tao. Pero mensahe sa Dios ni Jesus Christ, tan-awa. Mateo Kapitulo 5:48. Pag mahingpit mo, kay hingpit ang Ginoo. Unsay giingon diha? Ako ning basahon mga kaigsuonan. Mao nay usa gyud nga mga problema tungod kay mao nay kasagaran tinubdan gyud nganong ang tao relax lang, walay dasig sa pagsimba, dili kaayo muadtog simbahan kay makasala ra man gyapon pastor. Kay ang imo pagsimba focus man sa tao. Dili man focus sa Dios, wala man kay kahadlok sa Dios. Wala kay respeto sa Dios. Mao nay usa sa mga mensahe nga gihisgutan ni Apostol Pablo nga Apostol Santiago nga igo lang na mati pero wala magbuhat. Kay ngano man gibabagan man sa iyang nasabtan nga Lord, tao ra ko makasala. Mao na nga pag-abot diya sa simbahan makasala man, samot nagyapon og wala kamo simba. Diha sa Mateo Kapitulo 5 versikulo 48. Ingon din nga sa 48, kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Nindot kani siya sa King James.
King James nga libro. Namang ko'y libro dire mga kaigsunan nga Bible school pa ko ani ako gyuning kanang giampingan ug dinhi ko mamalandong para mas masabtan nako ang mensahe gyud pod sa Ginoo nga mabasa nako diha sa Biblia. Ingon dinhi sa Mateo chapter 5 verse 48. Therefore, you shall be perfect just as your Father in heaven is perfect. Therefore, you shall be perfect. Diha gipakita mga kaigsunan sa atong pag-alagad o pagtuo sa Dios, kinahanglan nato ni nga mensahe. Kinahanglan nato ni nga mensahe. Unsaon man aron ato ning masabtan, dapat ang atong nahuna wala ni nakasintro sa mensahe sa kalibutan. Dapat ang atong kinabuhi nakasintro ni mga kaigsunan sa mensahe espiritual. Unsay gipamulong ni Pablo sa Roma kapitulo 8, ang paghuna-huna sa mga butang tawhanon, kalibutanon, mudala kanimos kamatayon. Apan ang paghuna-huna sa espirituhanong mga butang, magdala nagkalinaw o kinabuhi. Ang imong pagtuo buhi, ang imong pag-ilas sa Dios buhi, ang imong pagbati buhi, kung ang atong gihuna-huna mga butang espiritual. Unya gawas nun ang tao sa paggamit sa una-una kung naghuna-una bakag espiritual o naghuna-una bakag tawhanon. Kung naghuna-una kag tawhanon, bisag asa pa ka nga lugar, makasala gyud ka. Tawhanon man ang imuhang giuna-una, bisan paglibutan pa kag pila ka Biblia, pila ka mga pastor. Gibutang naman nimo sa imong nauna, giwil ka man nimo ang mga tawhanon nga mga mensahe, naka-record man sa imong nauna, wala pa man mairis. Mo nang makasala ka, bisag dito pa ka sa pinaka-huli of huli nga lugar. Natural, ang tao mga kaigsunan, musulti gyud, I'm not perfect. Makasala ra ko, Lord. Kay ngano man, wala man magamit og tarong ang imong hunahuna. Pero kung naghuna-una ka sa mga saad sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, imong gibisi ang imong hunahuna, while nagtrabaho ka, while nag-duty ka sa imong trabaho, ang imong nahuna naka-memorize gyapon og mga bersikulo, wala magpasabot nga masayop ka sa imong trabaho kung nag-memorize kag bersikulo. Pero mas masayop ka kung nagtrabaho ka, kung naghuna-huna ka og kaulag. Tawhanon. Bisan nagtrabaho ka, nanghugas ba ka karon, naglaba ba ka karon, naguna-una ka, gwapuha gyud to niya, gwapaha gyud to niya. Mao na nga pati ang imong labhanan mahimo na siyang dikolor, kay ang imuhang gigamit imbis sabon sunrox na. Mao na nga kining maong mensahe mga kaigsunan, nagpahinumdum ni nato kung nakasabot bata aning pulong pagsimba o pag-alagad. Kay nakita sa Dios mga kaigsunan nga daghan kay mga tao nga nagtuo wa nay kadasig sa pagsimba, kay wala kayo nila masabti ang pulong pagsimba o pulong pagpangalagad. So ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining bersikulo nga atong gihisgutan diha sa
Biblia, Kapitulo 12, hangtod sa 1, versikulo 1 hangtod sa versikulo 2. Ingon dinhi mga kaigsunan sa versikulo 1. I hope ato ni siyang maapas. Kini mao nga mensahe kay alas 7 naman, pero ato rang tinguhaon nga mahuman. 12 sa Roma 12. Busa mga igsuon. Busa niya kama kanang busa nga gisgutan diha. Duna nay gisumpayan nga mensahe. Ang buot gipasabot ni Pablo diha kanang busa. Sumpay na siya sa Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 11. Dapat sa Kapitulo 1 pa lang sa Roma hangtod sa Kapitulo 11 nakasabot na kaanang mga mensahe nga gisulat diha. Kay maunay gisundan sa Kapitulo 12 ang Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 11. Nakasabot na kaana. Dapat mga tigsunan sa ato karong pag-alagad, wala man tuod nato mahurot pagsabot o pag kanang magmuni-muni, pagpamalandong ang tanang mga bersikulo. Pero maunay gipasabot ni Pablo anang pulong busa. Pisa-pisahon gyud nato na mga kaigsunan. Busa, kanang moingon nga busa, naasay mga pulong nga na-discuss na. O walay lain nga mga pulong nga gipasabot diha ang Kapitulo 1 ug Kapitulo 1 Kapitulo 11 nga naghisgot sa kaluwasan, naghisgot sa mensahe sa grasya, naghisgot sa hustisya mahitungod sa pagkadiyos sa atong ilagaran. Diha giklaro ang pagpangalagad mga kaigsunan sa Kapitulo 1, Kapitulo 11 ngadto sa Kapitulo 11 ang pagpangalagad dili pagpangumpara. Ang pagpangalagad dili pagpanghambog. Ang pagpangalagad usa kini katubag sa kaayo sa Dios. Nganong nangalagad ka kay nakasinati ka sa pagkamaayo sa Dios. Nganong misimba ka, nganong nangalagad ka kay giatimano giproteksyonan ka sa Dios, giamuma ka. Wala ta mga lagad mga kaigsunan kay wala pa tamang kasinati. Pero daghan kayong misimba, wala pa ka makasinati. Mao nang inigsimba uga. Mao na'y problema. Nganong wala makasinati sa kaayo sa Dios, kay nisimbara tungod sa milagro. Kay nisimbara tungod kay nanginahanglan. Kay nisimbara tungod kay apike. Na ay mga offer diha sa simbahan. Mao na'y problema, nganong inigsimba uga, nganong inigsimba makasala, kay dili focus ang Dios, mga butang sa kalibutan ang focus. That is useless ang pagsimba. Ang kinabuhi kinaiya, tawhanon ra. Muna nga, kung nasabta na to ang mensahe sa Dios, speaking about the message of the gospel, the good news, diha sa Kapitulo 1 hangtod sa Kapitulo 11, diha na nato mabuhat ang tinuod nga pagsimba. Kung tinuod kang nakasabot sa tanang mensahe sa Kapitulo 1, Kapitulo hangtod sa Kapitulo 11 sa libro sa Roma. So dili na sayon o dili na diha-diha dayon. Mo na bitaw nga kung inigbasa nimo sa Biblia sa Kapitulo 12 sa Roma, nag-start siya about therefore. Busa, mga igsuon. I hope nakuha ninyo ni. Kanang mo basa bitaw tag Biblia, dapat gipisa-pisa siya. Gitagsa-tagsa, gihagpat-hagpat. Dili kay, maura ni gipasabot. No. Matag word, matag pulong, diha sa Biblia, tunay mensahe ang Dios. Mao bitaw nang naghago ko, nagsakripisyo ko sa pagtudlo,
Kay daghan kay mga magtutudlo nga wala kayo pa makakuha sa mensahe sa matag litra o matag word sa Biblia. Daghan kayong mga nagwali pero dili kabalong mo ga magwali. Nanguha rag mga wali diha sa YouTube. Unya ang mga wali diha sa YouTube dili pareho og kahimtang sa ihang giwalihan. Munang dili epektibo ang mga wali. Munang ang kinabuhi simang. Pero dili tanan pod problema sa mga magwawali. Naapoy mga problema kasagaran diha sa mga giwalihan. Ibin gani sa inyo tanan diha, wala ko kabalo kung kinsa nato nga naay problema sa pagpangalagan. Pwede pun mo nga ako mo ay naay diferensya sa pagwali. Pwede sad mo nga kamo naay diferensya sa pagsabot. Pero ang akong gitinguha mao ni, nagwali ko sa gipasabot sa Dios. Dili kay nagwali ko sa gusto ninyong masabtan. Naghago ko, nagwali ko, dili aron mo daig sa tao. Nagwali ko sa gustong ipasabot sa Ginoo. Wala ko mawali, wala ko magdumalag tao para ihatag nako ang gusto ninyong masabtan. Nagwali ko o naghago ko aron mahatod nako ang gustong ipasabot sa Ginoo. So diha sa maong bersikulo mga kigsunan, kanang word busa ayaw gina kalimti. Doon na nay mga pagtulunan, mga sugo, mga pasidaan, mga mensahe nga gisundan ana. Para masabtan nimo ning pulong tinuod nga pag-alagad. Ang tinuod nga pag-alagad mga kigsunan, mao nang gisuod diha ang tinuod nga pagsimba. So speaking about pagpangalagad, naagyo kay time about worship. Nya diha sa ningon dinhi mga igsuon, busa mga igsuon, tungod sa dakong kaluoy. Kaning word, tungod sa dakong kaluoy. Dapat mga kaigsunan kana bitawng musimba ganita ang motibo, ang tuyo nganong mualagad ta sa Dios, nganong musimba ta sa Dios. Tungod kay gikaloy-an ta, dili kay musimba ta aron kaloy-an pa. Mao nang bisag saon na lang murag drama-drama diha sa pagsimba aron kaloy-an ka sa Dios. Daghan kayong mga kabantay mo nga kanang manimbahay uban mo hilak yung maayo murag drama niya sige ra pud daig pakasala. Kay dili wala nila masabti mga kaigsunan ang tinuod nga pagpangalagad diha sa pagsimba mga kaigsunan. Dapat ang motibo nganong mo alagad ka sa Dios, nganong mo adto ka sa simbahan, kay gikaluy-an ka sa Dios. It's not about obligasyon mga kaigsunan. Dapat nasabtan nimo nganong mo adto ka sa simbahan tungod kay gikaluy-an ka. Nga matud pas ubang mga mensahe nga kung ang tao ray pasultihon dili na angay sa kaluoy. Kay grabe ta ka makasasala. Apan wala lantawa sa Dios ang atong mga kasalanan. Ang iyang gitan-aw ang tuyo og plano nganong nahimugso ka, nganong natawo ka, nga dili mapakyas ang Dios sa pagpahimugso sa imuhang kinabuhi nganong ikaw natawo nga kumpleto. Ang pagtulunan dapat mao'y masabtan. Nganong kinahanglan ta mo simba, ibutang na sa inyong nauna tungod kay gikaluy-an ka. Ayaw himua ang panimbahon o pag-alagad sa Ginoo aron damor pa kang kaluy-an. Munang murag mohimo kag mga drama.
diha sa simbahan, hilak maayo, magumbangol diha sa simbahan para maluoy ang Dios. Kabalo ba ka sa gusto sa Ginoo aron maluoy siya sa tao? Kanang grabing pagkamapabsanon. Kanang grabe ka mapailubon. Mao ni atong eksaminon, mapaobsanon ba ta sa Dios? Mapailubon ba ta sa tanang pamaagi sa Dios? Kung nanimba ka, pakitang tao nga Kristohanon, born again Christian ka, that is useless. Ang mahitabo ana mga kaigsunan, wala kay angay tan-awon sa Dios. Kung sa kalibutan nga pinulungan, luod kang tan-awon. Daghan kay mga mensahe ibin sa katapusang libro sa Biblia, iluwa ka. Kay ang imong pagsimba, murag nagsimba, murag wala. Ang imong mga aksyon puno og pagduha-duha, murag na ay Dios, murag walay Dios. Unya magsigig hisgot og panalangin. Mga igsuon, ayaw na pagpakabuta bungol sa imuhang pag-ila nga dunay Dios. Seryosoha ang pag-ila nimo sa Dios. Nganong mo adto ka sa simbahan? Nganong mo simbata? Dili aron kaluy-an, gikaluy-an na ka. Kay kinsa mata ka ni adto? Mga igsuon, gikaluy-an. Grabe ang kaluoy sa Dios. Sa kadaghang mga trahedya sa kalibutan, nakaagitag pandemya, makalilisang, linog, kagutom, baha, gubat, kilat, pag-iuban pa, disgrasyas kadalanan, hangtod karon buhi ka. Way bisan usa sa imuhang bahin sa imong lawas nga naguba. Kabalo ba ka nganong nahitabo na? Tungod kay dunay plano ang Dios nimo. Gusto ang Dios nga maudaig kaniya. Gusto ang Dios nga kanang makasimba kaniya. Makakanta ka, Lord, pagka maayo nimo. Makakanta ka mga kigsunan. Gusto sa Ginoo nga musimba ka, dili drama. Kinahanglan mga kaigsunan, imo na siyang masaldan. Muna nga, mao ni dapat nimo nga masabtan mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nga sa atong pag-alagad, ato gining mapisa-pisa. Kining maong kining sa atong pag-uban ato ning mapisa-pisa. Dili man tuod ako ni mahuman karon, pero ako arang hangyo balik ko nato ni unyang gabi. Daghan kay mga tao nga nakidrama ra diha sa simbahan. Nakidrama lang. Nagpakitang tao lang. Ngano man, siguro doon ay mga wala pa kaayo masabti. Pero dili po nato ni ang giingon sa Biblia, wala gidawata sa Ginoo kanang pagpanumangil, pakigmahay sa uban. Karon ang time nga makasabot ka. Karon ang time nga ablihan nato ang atong kasing-kasing sa tinuod nga mensahe about worship and service. Muna nga ingon dinhi mga kaigsunan nga Roma 12, pakibasa nga sa inyong Bible, basaha daw diha. Busa tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Dakong kaluoy. Hingpit nga kaluoy. Ayaw kalimti. Sugod karon. Magmusimba ka. Ayaw pakitang tao. Ang motibo sa imong pag-alagad o pagsimba ngadto sa Ginoo is not about obligasyon, kundi tungod kay gikaluy-an ka sa Ginoo. Iya kang giproteksyonan. Gikan sa atong pagkamakasasala, iya tang gihawas.
iyatang gitudluan. Kinsa man nga tao nga dili makasimba sa Dios kung nasabtan niya ang mensahe, mahitungod sa dako kang kaluoy. Tungod sa dakong kaluoy, gipadala niya si Jesus Christ. Tungod sa dako niyang gugma, gipadala niya si Jesus Christ. Sunod ingon dinhi mga kigsunan sa kapitulo 12 bersikulo 1. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Kama. Ingon diha, ihalad ninyo ang inyong lawas. Speaking about lawas mga kigsunan, naghisgot na sa kusog, talento, abilidad, katakos, nga naa pa nato. Kay kasagaran mga kaigsunan ang tao, isa pa makahinumdom og Dios, wala na'y kusog. Isa pa makahinumdom ang tao kung adto na sa hospital, 50-50 na. Magsalimuang nagani dito sampit o Ginoo, magpataka na lagsampit. Maumanay, imong makitaan kasagaran sa tao, pero katong kwartahan pa, perting hilasa. Katong nindot pa kay mga trabaho, muhatag ditog simbahan, murag si kinsa. Og ayaw sugot nga ikaw na. Wa kay angay. Ayaw sugot nga ikaw na. Wa kay angay. Speaking about, ingon si Apostol Pablo nga, hangyo lang ni nako. Grabe ang pagpaubos ni Pablo. Wala siya mo gamit, I am apostle, I am a pastor, I'm a servant. No. Sa iyang paghatod ani, grabe ang iyang pagpaubos. Grabe ang paghangyo ni Pablo. Isangyo lang ning ako. Kaluyin ninyo ang inyong kaugalingon kay gikaluyan na sa Ginoo. Hangyoon ko kamo. Hangyo lang nako ni. Palihog. Karaparang inana bitaw. Ihalad ninyo ang inyong lawas. Kay kasagaran sa tao, relaxing diya sa simbahan, pero sa trabaho, grabe. Hatag 100% ang kusog. Hatag 100% ang nahuna. Pero sa Dios, relax. Nakuha ninyo ni? Nakita ninyo na? Nasabtan ninyo ni? The word ihalad ninyo ang inyong lawas. Nagpakita ni sa gitawag sacrifice. Halad sa kusog, sa abilidad, talento, sa kadaghang kay mga tao nga dasigon nga pagkaton sa bulol to simbahan, ay pastor wa gyud ko hiyas ana, pastor wa gyud ko talento ana. Pero patabi magbula lagi ng baba, bahalag di ka pamahaw. Mao na nga tanawon sad nato ang ato ang kaugalingon kung asa nato nakahatag ang ato ang abilidad. Asa na hato tong kusog. Daghang kay ko nga giampuan mga kaigsunan nga nagtinga. Amuhangyo nga mabuhi ang moingon, pastor, yampo taon ko, pastor, oy. Gusto pa kong mabuhi aron makaalagad og Ginoo. Gamiton na nako ni akong kusog. Sa paggamit nga dubinta anyos na. Nga pag-aalsahon na manggani. Munang samtang batanon pa ta, mga igsoon dapat nakasabot na ta aning pulong pag-alagad. Dili lang mga kaigsunan ang pulong paghalad sa Ginoo. Wala na magpasabot, it's all about spirit. Inyong lawas, ang giingon dinhi nga ihalad ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad. Kaugalingon, naghisgot na sa lawas. Dili lang espiritu, dili lang pagbati, emosyon,
Ang pagtulunan mahitungod sa pagsimba dili langabil o adlaw Domingo, kundili kinabuhi mga kaigsunan nga gialagad sa matag adlaw nga gihatag sa Ginoo. Buti pasabot ang pag-alagad aron ang imong pagsimba matinuod, dili na siya pwedeng magbulag. Tinuod kanang maingon tang musimba, unya gikan kang nangabit, musimba gikan kang nanglibak, musimba gikan kang nangawat, musimba gikan kang nanikas. Nya moingon kang maayo ka. Wa ka ana ma ilad sa imong kaugalingon. Mo na niingon, hangyoon ko kamo para tinuod gyud ang imong pagsimba bitaw. Ayaw na mo pagkinabuhi nga ang inyong tanan nga naa nimo ang kalibutan mo'y nakabenepisyo. Nahimo kang servant sa mga butang. Imong gigukod ang mga butang, nahimo kang ulipon sa mga butang. Ang mga tao nga ulipon sa mga butang hambugiro kay na. Nya inig atubang ana sa Ginoo, isa na inighapit na mamatay mo nang magpakiluoy pag-ayo. Pero ang taong ready, dili na mamili na. Kani si kuan dong bantay, si kuan bantay ha, o niya ayaw mo pasagad sa pagpangalaga ding patay. Pero kanang unprepared, bisag kinsa na lang pastor o bisag kinsa na lang mga pangulo simbahan birahon. Pastor Yampo ko, Pastor Yampo, mabuhi. Hay pay atong nakapakay kusog. Mao na nga, Grabe pag ulog-ulog sa tao sa iyang kaugalingon. Ug ayaw sugot nga ikaw na. Nga may kang mudaig, may kang ako grabe nakasinati gyud ko nga dangoy-ngoy ko, hilak ko pag-ayo. Kasinati ko nga na worship team nga anong kusog man ni kay mo hilak? Taga lead hilak. Karon ako ang ingnan nga ampingi ang imong dihog kay ang mga tao mo hilak, si akong gimonitor ang simbahan. Itabo nga inig monitor sa simbahan. Pag i-monitor na ako nga mo nagingon nga walay buhat nga dili madayag. Mao day nga ang mga tao mo hilak ni simpatiya ra pud sa nagdala nga naghilak. Nganong naghilak kay si gigamit daw ta sa Ginoo, sige ra pud daig pangabit. Munang naiwali na ko mga kaigsunan samtang gipadayag sa Ginoo ang kamatuoran. The true repentance is not about crying. Dili na sa hilak lamang, kundili sa tinuod nga kabaguhan. Kay daghang kay mga tao nga misimba, sige ragpakasala. Munang naapoy mga taong huna-huna tawhanon, mo adto ko simbahan makasala ra gyapon ko kay naamay ni simba mao man ikusog kaing manglibak. Nakapokus man kas tao. Simba gani kapokus sa Ginoo. Kay dili tao ang imong giadto, ang presensya sa Ginoo. Sa presensya sa Ginoo, piyong ang imuhang kasing-kasing, presensya sa mga tao budlat ang mata sa imong kasing-kasing, munang makasa ka. Mao na nga hinumduman nato ato ang kinabuhi jampingan sa Ginoo. I hope sa pila ka minuto nga nag-uban ta aning bersikulo 1 wa pa ta makahabot sa bersikulo 2 na namoy nasabtan. Kinahanglan akong manamilit. I hope and I pray inyong napamalandungan ang tinuod nga mensahe about worship and service. Pag-alagad o pagsimba. Ya ato ning himahimayon pagyud sa unahan kung sa pagi mga pulog mensahe ang kinahanglan natong masabtan sa matag pulong sa duha ka bersikulo. Pero about pag-alagad abot na sa kinatibuk ang pinaka last nga verse sa kapitulo 12.
Mga igsuon, dili na to kalimtan nganong kinahanglan ta mo simba kay gikaloy-an na kas Ginoo. Nganong kinahanglan kang mo simba kay dili kaangayan kaniadto at kapag gihimo kang takos, gihimo kang kaangayan. Munang ayaw kadlo sa pagsimba. Ayaw una nga makasala ka kung musimba. Ayaw una nga maluya ka kung musimba. Ayaw na buhata. Utla na nga maong kinaiya. Makasala gyud ka kung sa imong pagsimba taura. Nakapokus sa mga butang o sa mga dahon. Pero kung ang imong pagsimba nakapokus sa mensahe sa Dios nga gikaluy-an ka, giproteksyonan ka, gipanalipdan ka, nga sa imong pangidaron karon walay bisan usa ka kulamoy sa imong tudlo na wagtang, sa kadaghang disgrasya nga imong naagian, sa kadaghang mga katalagman o kakuyaw nga imong naagian, kanunay kang gi-safety. Dunay mga panahon nga kanang walang-wala ka, pero wala ka biyahe sa Dios. Munang simbahan siya sa iyang pag-atiman nimo, sa iyang pagproteksyon nimo. Ayaw ilayo ug ihikaw ang imuhang kaugalingon diha sa presensya sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagahom. Salamat Lord sa imong kaayo. Salamat Lord sa imong kaluoy. Nga kanunay nimong gipabati sa matag usa sa mga tao nga may gininhawa sama kanamo nga nakadungog karon sa imong mga pulong. Salamat Lord sa imong pagpapawkaw sa mensahe nga gikinahanglan namo masabtan sa imong pag-alagad kanimo samtang dapay panahon, samtang doon na pamikusog nga makadagan, makalakaw, makalukso, makasayaw, makasinggit sa imong pagkamaayo. Salamat Lord sa imuhang mensahe nga imong gipabot kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pagmahal kanamo. Dalaygon ka nga Dios nga mong yalagaran, nga padayon ka, nga nagatudog mga mensahe aron maablihan ang amo ang siradong kasing-kasing, maablihan ang amo siradong nauna. Salamat Lord nga amo ang nadunggan imo makitaan diha sa amo mga buhat sa pag-alagad o pagsimba kanimo. Bless Ginoo ang ako mga kaigsuonan nga naa karon sa kaluyahon. I-bless sila Ginoo nga nasa pagduha-duha. Imong hauason sila gikan niini aron sila adunay kadasig nga magkayo sa pag-alagad kanimo samtang dunapay panahon. Salamat Lord. Dalaygon ka nga Dios nga mong alagaran. Nga kanunay nagatiman ug nagbantay naggiya kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagpukaw sa among kinabuhi aron kami makaalagad sa Dios nga may tag-iya sa tanan. Doon nami Dios nga nagbangga kanamo. Doon nami Dios nga nagatiman kanamo. Salamat Lord sa imong pagpakabana sa among kinabuhi. Wala mi mahimo kung wala ka. Ang among nahimo tungod na sa imong kaluoy, tungod na sa imong gugmang. Usa takos kang hatagan sa mga pagdahay, pagpasalamat, nagkikan sa among kasing-kasing. Amen. Salamat Lord. Salamat Jesus. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban kanamo. Di maghatag kanunay kalipay, kalinaw, katagbawan sa tanang sitwasyon sa among kinabuhi. Imo kaming gipanalipdan, among itugyan diya kanimo ang among kinabuhi. Guniti ug dumalaha kami, proteksyon kami, salig namo kanimo ang tanan, alang lamang kanimo ang among kinabuhi. Pagdahig, pagpasalamat, himayag kadungganan kanimo lamang Amahan, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kigsunan nga nagatiman ka nato nining taknaa, nining adlaw. Ako nagtuo
nga sa imuhang pagpamati gibless ka sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi. No? Kini isuon, Pastor Gideon, moingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi. No? Good morning and God bless. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus ang mong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alang sa ato ang mga listener sa 101.3 FM station sa pagkakaroon temporaryo nga ato ang i-close ang ato ang FM kay doon nami lakaw, doon nami biyahe. Kinahanglan gyud nga mulakaw mi tungod kay gikinahanglan usab namong mataganong pagtagad. Unya balik lang nato unyang gabi inigabot nato, inigabot namo gikan sa mong biyahe. Dalaygon ng Dios, magpanalangin sa tanan. Dagan ko dool kanimo